RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputo. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imuha nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Si Chudi ko, ginaingon, mahal ko ikaw. Panusaon taman, natintal mang kuslaing babae. Dawaton lang nato nga, dili kita gitiganas kahit tasan nga magkadayon. Mao kini na itabo sa akong kinabuhi nga din ako mahimong mahikalimtan. Unsa to bay? Gidawat nimo ang tanyag ni sir nga adto kay esay sa bag-o niyang gitukod nga kumpanya sa probinsya? O lagi bay, may kumus kong balibad. Basing may ubos pa. Nga pakitaan lang paagi, malagpo tas trabaho taon. Ay, ako bay. Ako tong balibaran sir eh. Di ko ganahan nga malayo sa akong pamilya eh. Gwapa na ba kayong asawa? Basig doon ay laki, laing laki nga manguhit niya ba? Lisod na. Oh, ako di bay. Gwapa sa na ko kasawa. So bakit tamo ko sa kasawa? Di ba gwapa? Uy naman. Lami na ba kayo kakasawa da? Kuya kung kablito naglaing laki ba eh? Tigtong na ba ron? Probida sa na istorya eh. Ako asawa buutan, kaya na, bisikin sa pa yung kablita na din na mada. Saligay ko kay buutan, kaya ko asawa. Bay? Okay nga no, ikaw di ay. Wala kay pagsaling si mga asawa. Kung wa kay pagsaling niya, wa kan lang unta mga asawa niya. Bay? Maura niya ko sulti mo bay. Sultian, di ka, bisan pag di ka manarbahos layo, no? Kung magbinuang yung mga asawa, ikaw rin lipat to na. Ikaw rin panidaan. Aron di siya masakpan siyang gihimong binuang, tagbaw ka. Gusto sa kada. Okay noon. Salig mo gusto kong asawa ba? Kay, lab maging gusto kong asawa. Sige. Ako lang tong sangunon si Sir eh. Sano nga? Sanungon ko to. Lagi. Kitang duha ang mapada dito sa probinsya. Mas maayo pa. Rusag ko, kauban taon dito. Kuyo ha? Mangita tagabangan dito. Kuyo, tabay nuts. Kapuyan ako dong, uy. Kapuya. Upat ka round gid ang nakuha na ako. Kuha namang hangi mo. Hang, uy, let's get tea. Saan po na natugtunga? Ayun, no. Lagi. Noon kayo, ugma sa'yo, buntag ba? Malarga ko pingo sa probinsya. Anya, usa ka kasimana dito.
Oo, parang kasi complete dahil so saksi man na kausa lang ko muli diri, okay ka? Kapaita sad ana, uy. Kaysa may motor jack na ako, kumuto ka lang akong gana. Ay, naunsa mo kay bagnos-bagnos na sa gunitanan. Sakita sa kaano bagdos-bagdos, no? Init-inita ba? Kuntahan lang tao, no? Ako bitaw, kumutok ka na kong gana dito 6. Natural, maling kamot ko. Basta, iniganhin ako. Pinirahay kitong mayo, okay? Sige, anak na lang. Importante mo sa trabaho ni mo kay doble man ka ang sweldo, anak. When... Kuday. Dako kong sildo kay duble man ako Maugan sildo. ni, agwantahan na lang. Pun natugtunga be. Ayaw na, uy. Ini. Sa gwantahon lang nako. Agwantahon na lang nato na, uy. Kung mo karang akong gana sa sex, doon naman tay tanom di as luyo nga taong upaliya. O kana. Kanalay akong puli-puli ha gamit, ha. Ay, bantay mo bali ha. Dili, layo naman sa nako. Basta Sige, kay di sige. ko magpakasa ni mo kay mahal ta kaayo ka doon. Ay, salamat ay. Daghang salamat. Pasalamat ko ba nga misubot ang akong asawa. Pero gabi gitrabaho na kong kaupat ka raw ng akong asawa eh. Luya ko asawa ba eh. Asa ko bay? Luya sa nako asawa taon kay burahan ako kaupat. Oh. Ako mo sa upat. Dios ba ako kaduha? Oh, Ay, nakinuktok taon nga ako. nagana ko. Luoy kayo. Bay. Ining kabut na to sa probinsya ba? Ah, Kung doon na kayo babae dito nga, magpabongbuang dito ba? Unya gwapa. Birahan na to, bay. binuang diyo. Oh, layo bito nga to asawa, bay. Dito sila may bawi. Uy, kung makahimo ka sa paglukis sa mga asawa, bay, bahala ka. Pero ako, di mahimong buhato na nako. Kay love, kay nako salma. Di ko siya ibaylog laing babay. Ay, bay. Di man ito buwagan ito asawa, bay. Tambala sa gana ba? Jesus, unsam. Kasako nang giingon mo, di ko makahimo sa pagluib sa mga asawa. Di, bay na to. Ikaw, good. Okay. Doon lang na tayo. Pinatamabot. Doon na ko na kanang mo tagbo na to dito. Di ba? Oh, ingon ni sir. O gang tagbo na to dito. Kanang mo sa to mangita sa tong kaisaran. Hala, ang among silingan ay si Dungki. Nangihi sa kilid silang bay. Simpik ining among pintana sa taas. Hala, uy, naunsa man nakatuski ka ng iya, uy. Mas dako og jutay sa kumpana, pero tuski ka iya. Pero, luya pa man ko gabi, uy. Kibirahan man kong sa kumpana. Hala, nihangad siya rin ako. Iya ko nakita nga nagtanaw ko niya. Amaw ay, hala, giatubang pa na ako nga nagunit siya, ha? Amaw manis Dungki, uy. Hindi ko mulingyo. Bahala kang Dungki, ha ka? Kanin ba yan ay? Huwag muling ay. Nga tubang ko niya. Nga, nagunit sa kuha. Oh, wala ba din iyang pana? Lamiya kang birahan ni Bayana. Murag, madara ba gin ako da? Ay, bagay nga kapirti mang nakatutok sa kuha. Kaya akong iatubang niya. Tanaw, ang lingaw pa. Okay ra bisan ni gamay bay nga gadadaan sa nagsugan ta to. Nya barato sa labang. Oo. Pero bay, dahil na to ba?
Doon na lang ito'y babae nga miduol mo kaganina bay. Kisa mo to bay? Ay, atong silingan to na. Puyo di as baya. Kana kang baya ba? O, kana. Kita ka na. Di Oh? na to. Uy, kanang bayad ako bay? Oo. Hala, dato nitong babayana? Buhapar ba? Bay, sa tanaw na ako, no? Naibog to na mo. Murag, pariha utok da. Masay pagsabot ako. Pero minyong ako bay. Doon na kisawa. Mao ba? May asawa na day si Chuty? Oo, lagi day. Pero ako noon day, litap ako. Abi naman na to noon. Nakagusto ba akong Chuty? Pero sayang nga may asawa na day siya. Ako day, ulitaw ko. Litaw ka? Oo, lagi, ulitaw ko. Tay among maid ay, pangyabito ka. Ha? Ahak. Paadto minong ko sa maid papanguyabon noon. Ay, sige na na to aris ako Ay nanyas Chuty ha, nga nakagusto ko niya. Ha? Ay, haskang namiar mababayan na. Woo! Unsa tiyo? Mao ka na, Judy, pag umangkon ko. Ang imong asawa, tunay lang laki nga, gikabuangan diri sa ato. Ha? Oo, si Dungki ang iyang pangan. Si Dungki ang iyang gihimong laki. Tiyo, di na may tabo, tiyo. Ang ibuhat man na niya. Nga doon, tiyo! Maubabay? May video nga gising ni Mus ang imong uyuan? Nga nakiksis ang imong asawa sa iyang laki? Oo, bay. Hindi na kinahanglan nga. Biyap ko. Muuli ko sa mua. Ano sakpon ko sila sa personal. Sa iyang probudhi din ako. Ego na ganyan sa video, bay. Ako nakita. Pues iya kong giunahan. Usa. Isa mong mahay bay na to. Unsa? Nasayo ang imong bana nga may laki ka? O ako ang imong laki? Oo. May gisend siya na ako nga sex video na to duha. Klaro kayo nga ang iyang uyuan ang responsable iling tanan. Unya, usa mo na mo, ha? Putlo na natong atong mga binuang. Kay gusto ko mangayo pa sa ilo sa kumbana kung mauli na siya. Mahal man akong akong bana. Gimingaw raman kong sex maong nadako ni mo. Mahal ka, Chuty. Busa dili ko iksapayan nga mahimo lang ko nimong ikaduhang babae sa imong kinabuhi. Siya unang nabinuang sa mga kami yun. Di siya mong bahay na ko. Papasan may anak nga akong kawilihan. Amo pa nagbuwag. Ikaw, Jen. Himuon kang inahan sa mapot kong mga anak. Ikaw, Jen, ha? Oh, Chuty. Hatagan ta daghang anak. Bahalag dili ta makasal. Makikpuyo ko nimo. Og dili na kumubuwag pa nimo, Chuty. Dili na.
gisuwats man niyo eh. Laruhan ni Virgin pa dayo. Klaro kayo. Virgin pa yun. Kaya ikaw pa may nakailapot, anak. Ang kalami na yan ang buhay tao eh. Gilo kay mag-ilang. Ayun na. Nagkaunungan niyo niya. Ako ni gisuwang imo ha. Nindot ay. Tutuan din. Murag mo ni giugahit mo. Buking ay. Agonita sa gasimo, eh. Gabala niya. Gunitin na. Ang pinita de ani kumot-kumoton ay. Sus. Bayan na. Karon pa ko kagunitin nun, ani. Ha? Karon ko gunitin na na. Ay, dali, be. Ang Naman saman. kung tutuin mo. Be. Kuha ka sino ka. Sige, sige. Pero, hinahilig doon na. Sakitan niya ko. Inayaw na ito. Doon. Pero ini bumba. Paspasan na ito. Okay? Sige, sige. Nindot na. Inayaw na ito. Sakit gapon di sa kinay. Agay. Ikaw ra ginindutan gisakitan ko. Hindi mo binangkal ba? May mga daghan kayo mga musagit-sagit tungod sa banding ako dito to. Sakit ba ya? Andiyan nita magbuwag ha. Hindi ka ni Ibton. Ha? O ipta lang po doy. Ikaw eh. Regina, ikaw ko sa kumasawa. Ikaw, Regina, ikaw. Galamay, oy. Galamay, Regina, oy. Nandong, agay. Kumansa ni tabo na mong China, dito na ko tipon sa ila. Nalipay sa ko nga gidawat ko sa iyang mga ginikanan. Ug ang akong asawa ng sige tawag hilang at sige tawag nga papulion ko sa amo. Kaya nagbasol na kuno siya sa iyang mga saa. Pero, uwahin ang tanan, mabdos man ang babae nga akong gipuli niya. Uwahin ang iyang pagbasol. Mga mga kasama ang kaagi ni Judy, dinhining tulumanon. What's the style? Uwahin ang mga pagbasol style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.